Tago-taguan, maliwanag ang buwan. Wala sa harap at wala sa likod. Magbilang kung 10, nakatago na kayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Asa man sila nagtago-tago ha? Makitaan magid na ko sila tanan. Kay hawd man ko. Be? Dili naman siguro ko makitaan diri. Kay wa man ko'y buhok. Malaan ra kog lubi. Aw! Dili ko makitaan rin ni Agata kay iro man ko. Aw! Dili na ko makitaan nila diri. Kay naan ako sa bagnutan. Dili na ko makita ni Agata diri. Kay snail man ko. Hala! Bawuotot lagi. Naagyod siguro si Berto diri aba. Kay si Berto ramang gyud ang palautot sa among grupo. Bebe? Patay na bahuan yun niya akong utot bay. Hala, dili naman din utot. Sagol naman din igit. Huli ka! Hala, nakitaan lagi ko nimo. Alangan, baho magtae. Ikaw ra bayay palautot sa atong grupo no? Wah! Berto, dakpan! Dakpan si Berto! Ha? Save! Masebra man ko sa kong kauban. Matiwas akong libang be. Ew! Nakaigit na si Berto! Be, pangitaon pa na akong uban, be! Kinsa na lay nabilin? Si Bakikang, si Gulin o si Jiprox. Dalira ni Badakpan. Kay mga bala man eh. Hala, naalagi iro nag-ungol bay. Batot yun, batot. Asa man si Jiprox nagtago ha? Oy, Jiprox! Dakpan! Jiprox eh! Bala kayo, Jiprox! Pa, matubos ra gyapon ko kay daghan pa kayo sila wala nakitaan. Duha na lang, gakatak-katara ka. Si Gulin na lang og si Bakikang. Paglison magkakita ni Gulin kay mura mo tog kang ugulo. Maalaan ra nimo og lubi. Asa man si Bakikang ha? Kinsa maning ulo? A. Snail. B. Si Bakikang. Wah! Si Bakikang! Oy! Takpan! Ay! Bakikang! Sana po di mo agad taoy! Nga! Nakita na ka oy! Sigulin na lang! Ang upaw! Ang upaw! Asa na ang upaw? Asa man to sigulin nga upaw ha? Asa namang yutong upaw? Asa man yutong upawa ha? Lisod yung kayo pangitaon ba? Be, mangita ko sa unahan be. Sa mukha ning lubiha oy. Sinaw kayo. Hala, wa ko nakitaan bay. Makasib na ko ani. Save! Yes! Ginaluwas mi ni Gulin! Gulin! Ah! Bullshit ka, Gulin! Hard Gulin! Ready ka ba loser! Dili naman ko. Bantay lang mo. Pamela Pamila to. Fire! Bang! Bungog oy, tikasan man.